One. Kilat! Latmi! Hello! Oy! Lata. Ha? Lata. Talir. Ay! Salaan. Yung isuti mo dyan, tamer! And father decide, hello! Ngani Yasa! Ay, bakay! Ano ba kay? Kasi topic. Paano? Gagdali. Kuhan ka lang, magsibuntes. Yan. Kanang, asa magawas ang baby sa laki. Bibitawan ka niya. Feel na ko sa tubangan or sa luka. Bidyan, nansira niya siya sa pina-beauty pageant. Okay, thank you for that wonderful question. Wala pa! Ay, pwede bang magdemanda ang baboy pag binaboy mo siya? Magloading pa ba yan na kay beauty contest? Di, magloading ba yan na dyan? Hindi, start na 30 seconds. Di, ayaw sa dyan! Uy, kaduhaon man na pag-repeat ang question. Alright, can you repeat the question? Can you repeat the question? Sige, kayaw-yaw wala pa siya. Ay, matubag na ko karang pumasok. Sige. Thank you for that wonderful question. Ano to? Ang baboy ba? Magdinimanda ba? Diba, thank you for that wonderful question niya. Sakit yung question. Kaon na ho. Muna siya ang mga studyan. Kaon ka ba? Happy anniversary sa iyong mama to or... sa iyong mama ra. Kami ka nangapil-ngapil naman. Liwa, may labot ba ya? Labot na yun, may. Nangapil namin. Muna yung mga nawong o mga hangol pakas. Buyag. Kaon na, napadid sa diri. Kami kaon na! Ako yung ginagawa. Aluwen, lagan niya, hangog pakas. Ay, nga ba siya nga? Muchacha nga. Kapag ti kamera na ako, hala, sige. Kaya mangula daw siya. Hala! Ano? Ay, wala pa rin ka ang bakterya na. Wala pa bacteria. 5 minute rule. Diba mo, theory na 5 seconds. Sama, ay ka itong mahadlok ang nasyak ang. Igulog ko no, masyak pa ang bacteria. Uli pa siya makabakunit. Ikaw. Naloding pa! Ingala, ay, wala na, napunit na. Wala na. Action na, balik din. Ako na lang. Ang lit. Namugi punit yan. Lol eh. Lami ang ilang inane. Sa ako ang sabi, napaig na panit. Pagkata. Napaig na panit. Napagod. Paig di ako magbuot. Napain ko. Ang saan dyan pag zoom. Ang saan? Nay. Pop. Yung vlog, ganyan kay vlog. Bilag. Abang mo doon ako, Will, pag vlog. Ako bahog bilag. Kung ano mo. Inom Japon o. Ilan, nagawasan na sa... Alright. Nadjigalo taw-lota. Wala may biyang tambok. Hindi ko ganda. Lami bitaw ko. Wala may biyang tambok. Ay, Asa nga tambok? bastos. Tambo ka taas eh. Tambo ko takaso. Sabi ko. Ew! What's up guys? This is Tuwag Cuevas. So great now for akong ka-squad, si Arthur, si Jane, si Mary, si Lionel. Say hi guys! Ay. What about this? O si Kayla di ay! Hello! We miss you! Oh. Oh. Mga naghangol mo guys, yung FBI na Rian Kayla Mirasol. And follow her on Instagram and Twitter account. Basta man yung say anything, say mga taong nagpasakit ninyo, mga taong nagpa-inspire ninyo, sa mga taong nag-inspire ninyo nga, mubuhi pa, buhuswag para sa kalambuan sa uslob.
banong pagkatawo. Sagot. Ang sagot mo. Naglalumos outside. Okay, naglibog ako sa pahinga na itong sentence, pero kasi una, ikaw Leonard kay from Ayaw, silto. Ayan ka. Arthur. Si Arthur. Sige, bes. Si Arthur una. Love you guys. Mga puti man itong nawong nakita. Sige, sabuan. Love you guys. Hindi dyan mo maklaro. Guys, love you. Love you too. Aski ko, promise. Amazing. Asa yayo ka na or with suga? Sige. Sa mga tao nagpasakit ni mo. Or Sa mga inspires you. sa nabunal mo bakos. Panday, maparemind ako sa mga utang na ako. Mura 4 months na to guys. Gawan ko, gawan. Murag kamera Salamat kay kayo guys. kamera kay makasabot ato kay inside joke ito guys. Nimo Jane sa taong Next. nagpasakit nimo. Ay, gila ko. Hi, Mr. M. Lo? Ano oy? Ang video kay nataas na. Marata siya. Nya sa taong nag-inspire nimo. Ang future nimo wala. Wait! Tumili Ikaw ka ay si. mo. Future. Wait, tinay na jud. You guys, thank you. Sulawa. Hindi ko makita. Ikaw mere sa taong nagpa-fall niya wala ka sa Agi! Boom! Mr. K. Mr. K. Mr. K. Mr. K. Dali ka na, puti ko. I Kung, miss you. kung naglantaw ka karon, mo na siya yung message para nimo. How dare you? Uno. How dare you not catch me? Sasa? How dare you not catch me? How dare you for not catching me? Change niya the English ko ha, English. Yeah, tiwasa. How dare you for not catching me and Moto siya. Sakit ka siya dahil. kaya sa taong nagpa-inspire nimo karon, Thank you, all of you. Guys. Apil ko na. Yeah. Tsaka man, ikaw na na. Sa taong nagpasakit nimo, pasakit. Ano gibunalan ka mga bata. Wala, wala yung nagpasakit. Ade ko na mama o papa. Ano si mama nagpapa. Dai. Ano kung joke-joke lang? Saan ko kayo pagkusi, pagbuna? Ano sa taong nag-inspire nimo karon si Queen. Si Queen. Gwapo kayo. Palawa. Hi, baby shark. Oh, lupit na. I love ko. Mga ox siguro. Wala, kusga! Ako sa kamaan. I-subtitle. Nag-uslob! Basta na ba di madungod, i-subtitle na ba dyan na ka na? Sa taong nagpasakit na ni ako. Ikaw sa mga taong nagpasakit na ako kay nakamoy adlaw niya. Di ba, may kasi nagpasakit ni mo? Kinsa man. Okay ako. 1, 2, 3. Kailan Tama to? Bang, bang. I found myself dreaming in silver and gold, like a scene from a movie that every broken heart knows. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Chuya sa kanta oy kay ganadyo ka atong kanta kay starring ang alad sa akong papa. Anyways, kung nakabot mo dali nga part sa video or giganahan mo sa akong vlog karon since diri naman ko to akong vlog, so give it a big thumbs up if you enjoyed the video. And kung wala pa ako subscribe sa akong channel, hit the subscribe button below this video or kanay nga forma o i-hit ang bell button beside it para ma-notified mo kung ako'y bagong vlog nga
i-upload diri sa akong channel. Okay, so that's it for today, guys. And this is Lowell Cuevas. This is Lowell Cuevas. This is your boy Lowell. And I'll see you guys next time. Peace out.